Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabin na ni Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Marites, hingkod ang pangidaron, dalaga ug taga Moalboal, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa napalit na mong yuta niya itong 2015 nga kalitman nga may nangangkon ini ron. Aron niyo hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Ay, hapit na ko mong abot sa amo. Gipauna ra ko pauli ni mama aron kuno makalungag og makapaniud to na sila. Uy, tempa. Na may mga tao dapit sa amo. Nagunsam na sila diha. Nagsukod mi sa mong yuta. Ha? Unya? Ganon naabot man mo sukod-sukod din sa among napalit nga yuta? Base sa sukod sa mong yuta, apil ba kining lunaa sa mong yuta? Unsa? Pero amo man ning napalit ni nang biring. Iya man ning yuta. May kamatuuran ba mo nga inyo na ning napalit ning yutaan ni nang biring? Ha? Wa patakapahimo og papilis nga makapamatuod sa pagkapalit ato anang yuta nga ato nang gibayan tungod nagisab sa itong kakabos. O isalig ka sabing mama nimo ni nang biring. Sukad magpuyo na to din Wa ba yata kasugat ang problema din 2015 pa ba yata din Mao gani pa. Natinga ako kung ganong naabot sila og sukod-sukod aning atong gibayan nga ato man kaning yuta. Nahibaw pagkastang biring Kay kung magpasukod kong kag yuta, kinahanglang mahibaw ang kasikbit ni mong yuta. Pa magsusi tayo ni oy. Kay wa man ko kitang ng biring pagsukod-sukod nila sa yuta. Kay unsaon naman lang nato ini nga namutang na baya sila diha og muhon sa atong napalit nga yuta. Wa man ko mahibaw, ana. Wa ko pahibaw nga magsukod ba daay sa ilang yuta ang kasikbit sa akong yuta. Unsa nang biring? Wa bitaw ko pahibaw Uy. Kung mauna na dili to legal ang ilang pagsukod-sukod sa yuta. Din ilang giangkon og apil ang among napalit nga luna nimo. Oy, di na nila pwedeng ang kunong luna, oy. Di nagbayad baya kog buhis, ana. Apil na gibayran akong buhis. Kay wa palagi na nato mapabuhatig papilis nga gipalit na ninyong yutaan ako. Unya, unsa may buhaton nato anak ng biring? Pa, unsa man nato? Nga murag, wa may mahimo ang tigwa nga atong gipalitan aning yutaa. Ay, pastila ng ibang mga tao Maigi yung mangawat og yuta. Lagi niya, unsaon na nato ron pa. Kung kining atong gipuy-an, ang kunon yun ni nila. Nga ba yata ikapakitang papilis ani nga ato na ni. Kay wa pa man kamo makapabuhat ng biring o papilis ani. Sukad pagkapalit nitong adtong 2015 pa. Ay, pastilan. Sabay magdahom nga moabot aning problemaha Nga sa dugay ng panahon, malinaw ramang untat ang namuyo din Nakabalita baya ko pa. Nga mao ito nga nagsukod-sukod sila sa yuta. Kay plano di ay ning ibaligya yuta sa lain. Usa? Uy, nga sa ato pa. Mabaligya na yung apiling atong luna nga napalit. Pa nga napalit nila ni Papa ning among luna nga among gitukuran sa among bahay sa usa ka tiguang nga nibaligya namo. Wa pa sila kapahimo ni Papa o papeles ani pag matuod nga amo na kining napalit kay lagi apiki sa budget ug nalimtan na lang sad sa panglabay na sa panahon. Kay wa raman sa lagi may maproblema sa among pagpuyo dinhi. Hangtod nga nito mao ning nagsukod-sukod sa yuta nga naapil ang amua og sukod o gibutangan dayon nila og mga muhon. Unya,
Kinsa naman sa di mga tao nga ni asa among luna? Pa! Pa! Niya nasad lagi mga tao nga nagsubay-subay sa atong yuta. Ha? Ay ba? Naka na sila, oh. May sakyanan gani silang gipark sa unahan, oh. Uy, kinasar masab ni mga tawhana. Kaming nakapalitan ng yutaan, oy. Uy, mao ba? Unya anong niaman mo, ma'am, sir? Base din sa papili sa yuta nga among napalit, apil man kining inyong gipuy-an sa among napalit na eh. Ha? O dili yung tami gusto nga may lain nga magpuyo ining among napalit nga yuta. Unsay buot nimo ipasabot, sir? Gusto na mo nga kamong namuyo ining among napalit nga yuta, papahuaon ta na mo dinhi. Usa? Uy, kinamahimo sir, oy. Amo na ninyo ta, Amo ba ning napalit lula? Unsa? Unya, noy. May kamatuoran mo, ana. O papilis nga napalit ninyo ning maong luna, ha? Ha? Kay kami kompleto ba ya, mi? May deed of sale, mi. Pagpamatuod nga amo na gyud ninyo taa, kami na'y tag-iya ani. Og sawa pa mi mo palitan ninyo taa, gisiguro gyud namo nga limpyo og titulado ninyo taa. Mahimo bang makita ang mga papilis nga inyong gihuptan? Pa, murag alkansi man taan ning kahimtanga. Kay kompleto man sila sa mga papilis. Pero nganong gibaligya man ni ng piring? Nagduda kung may dili maayos lang gibuhat sa yuta ng piring. Ngano nakasulti man ka anak, pa? Magsusit pag-usap ka ng piring. Kung mauna nga 2012 pang ilang mga papilis, kining ako ang tinuod kay 1983 pa ni. Mao ba ng biring? Ni anak ko ang deklarasyon, sketch plan ug mga papilis ingon man resibo, pagpamatuod nga ako ang nagbuhis ani yuta hangtod karon. Maong dili mahimong ilanang ang kunon. Nabalaka gyud mi sa bag-o karon desisyon sa giingon nga nakapalit ani yuta. Kay i-demolish ko no mi diri. Kay dili raman gud nga kami rin nakapalit og nagpuyo ani yuta. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Pwede ba di ay nga makapasukod og yuta nga dili pahibawon ang tag-iya sa kasikbit nga yuta? Husto ba nga diretso lang silang nagbutang og muhon nga sila-sila ra? Ikaduhang pangutana. Ang tag-iya sa yuta may mga papeles sama sa deklarasyon, sketch plan ug mga resibo nga nagmatuod nga nagbuhis siya ani yuta. Ligon ba kining kamatuoran nga siya ang tag-iya sa maong gidak-on sa yuta? Ikatulong pangutana, nakapalit mi og luna nga kabahin ani yuta ni adtong 2015 pa nga mo'y among gibayan karon. Pero wa may makapahimo og mga papeles tungod sa kawadon. Giangkon ra ba sa nakapalit? Unsa may mahimo namo ini? Ikaupat nga pangutana. Ang mga papeles nga gihuptan sa among gipalitan 1983 pa kay sa iya paning mga ginikanan. Og ang nangangkon sa yuta 2012 pa na ang ilang mga papeles. Asa may ligon ini nila? Ikalima og katapusang pangutana. Niluwat na ba og pong ang nakapalit karon sa yuta nga ilaming demolison diretso? Pwede ba gud na nilang mabuhat namo nga diretsohon lang? Unsa may among buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Marites. Maayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang muhatag ninyo karong adlaw og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto legal, personal, emotional natong mga pangutanag mga problema guys. Kinsa may nagmaoy din ha, kinsa mga broken hearted, kinsa mga gibiyaan, gighost, wa natagda, wa gisin, giblock, agoy kasakit no. Ay sus
guys. Tuo man mo ana oy. Bawal magmaoy guys. Ayaw mong padala, ipadala. Ay mong padala silang gibati. Instead, ipadala na ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Ang importante, kompleto ang mga hinungdan, sinugdanan ug rason sa inyong mga pangutanag problema nganuman para mas klaro pud guys amo ang mahatag nga tubag kay usahay kung mudirit sumog pangutana kabahin sa balaod magdepende ba gid ang among explanation ug tubag usahay pud ianggid pud na nato i-align pud na nato sa mga panghitabo ug sa mga sitwasyon. So pasab pa mi kay para klaro pud kanang perfect ang ato ang mahatag nga tambag ninyo para sure mi no nga makatabang gid mi ninyo. Okay? And a big shout out and thank you sa mga likers and followers nato sa kini ang Akong Suliran official writers page. Daghan sa tabo og sa mga sitwasyon. So pasab pa mi kay para klaro pud kanang perfect ang ato ang mahatag nga tambag ninyo para sure mi no nga makatabang gid mi ninyo. Okay? And a big shout out and thank you sa mga likers and followers nato sa kini ang Akong Suliran official writers page. Daghan sa gyud kaayong salamat sa mag-comment ba nga unsa ni like and follow kanang naay makakwarta mo ay mugtuo ana ha ay mugtuo ana kay di gid na tinuod no. Hello to Garrex de la Calzada kung gi-black guys oy tapoy Anelida Flores kang Beverly Padua de los Reyes hello ninyo greetings also to Eric Sir Eric no also to Sol Villacorta kaysa pa ni Judy Fajardo hello God bless you and also to everyone nga mo like ug mo follow nato no unsa pa maning ato ang mga kisa pa nato anyway ang ato ang letter sender guys karong adlaw ari ta dire mag-focus sa ato ang letter sender letter sender nato karong adlaw taguon nato sa pangalan nga si Camille. Si Camille, gipadani iyang suwat sa kini ang Akong Suliran official writers page. O agoy, the famous beaches in Cebu nga naay Sardine Run, apog yung mga turtle nga ay tourist rest area ang Boal, Cebu, no? Ato ang letter sender dito si Camille. Ato ang letter sender kay si Marites. Si Marites, punto legal maning iyahang pangutana kabahin ni sa ilahang yuta nga napalit katong pag 2015 kay karon hapsay no malinawan man unta pero kalit nga naay ning angkon unya declaration man siguro ni ang ilahang yuta no so mo ni kay mo man iyang gikabalak-an kay kay nabalaka sila kay naay bag-o karong desisyon sa giingong nakapalit sa anang yuta kay i-demolish kuno sila yun man sila kanang kay dili ra man gud kuno sila ray nakapalit og nagpuyo anang yuta ang iyang mga pangutana of course first question unang pangutana pwede ba di ay nga makapasugod og yuta ang dili pahibawon ang tag-iya sa kasikbit nga yuta husto ba nga diretso lang silang magbutang og mohon nga sila ra dili pwede kay ma-affected man pud na ang inyuha pong property and ikaw pud as property sa tapad sa kasigbit nga yuta pwede sad gyud kang mo question ug mo reklamo nga oy ako man isuod ba mo sa akong tamdanan pud no nga di po ka pwede basta-basta na lang muugbok din hagmohon kay ang ako pong kwintada ako pong pag-survey mo man po ning akong sukod sa yuta ha dili pwede gyud mo makareklamo ana. Ikaduhang pangutana ang tag-iya sa yuta may mga papeles sama sa deklarasyon
deklarasyon, sketch plan ug mga resibo nga magpamatuod nga nagbuhis siya ining yutaa. Ligon baning kamatuoran nga siya ang tag-iya maong gidakon sa yuta. Okay, not necessarily ang tax declaration. Ang tinuod gyud nga sakto ana is the tracing cloth, ang survey plan, no, of a geodetic engineer, of the surveyor, no, nga kapamatuod nga mauni ang meets and bounds sa deklarasyon. Apil pud ang imuha, so kinahanglan gyud na nato husayon. Adto pud na nato maklaro didto sa assessor's office nga maupoy nag-keep no og record sa kanang mga yuta nga walay title, deklarasyon ra man gud ang tawag ana, unya mangutana mo naana siya sa records pud sa assessor's office, kay kung titulo pa ni naani siya sa register of deeds, no, aside sa assessor's office. Kay kung naa kay titulo, duha ka dokumento imong gikuptan. Ang titulo pagpamatuod nga ikaw gyud ang tinuod nga tag-iya sa yuta, ug ang deklarasyon, tax declaration, pagpamatuod nga gabayad kag buhis didto sa munisipyo or sa syudad diin located ang property. That said, ang kanang tax declaration dili gyud na ang best evidence of ownership. Pero kung walay titulo, pwede gyud na siyang mas secondary proof of ownership. Kay nga naman, di man sad ka mobayad pud tuod og yuta nga kung dili pud ikay tag-iya, no, or di pud sa pagtuo nimo dili ikay tag-iya nganong bayran man pud na nimo, no. So that's the thing. Mauna siya, so pwede na siyang mahimong proof pud, but ang mas lig-on is the title. Pero kung wala, then pwede siyang maggamit, no, along with other proof nga napalit or ikaw ang tag-iya sa yuta, sama sa deed of donation, deed of sale, to prove bagiunsa nimo pagkatag-iya anang yuta or extrajudicial settlement kay gipanunod baron nimo ang maong yuta. Okay? So mo ni siya, no. Now, well kani mga sketch plan, I think kinahanglan ninyo husayon ni nga imo ug ang iya inyo ipa-survey together. Kay kung iyaha lang bias man alkansi man ka, no. So para ma-reconcile ug maapil ang imuha. Ikatulong pangutana, nakapalit ni og luna nga kabahin aning yutaa ni adtong 2015 pa nga maoy among gibalayan karon, pero wa mi kapahimo og papeles tungod sa kawadon. Giangko na ra ba sa nakapalit? Unsa may mahimo namo ani? Una sa tanan, warning jud and a very very strong piece of advice sa tanan nga mga naminaw nato nga naay plano nga mopalit og yuta. Kasabot gyud ko, pangandoy ni natong tanan oy nga naatay atong kaugalingong luna kung asa tag makapuyo nga ato gyung maangkon ug maingon nga amo ako gyud ni, no, ako ning hinaguan, ako ni, di na ko mag-abang. Mo gyud pangandoy nato ba mo bitaw na nabukto tag tinrabaho dire, di ba? However, in order to protect the money nga atoa in taong gihaguan, gipatud-ag singot, way tug, magutman, mapas mo, maglipong-lipong na lang ta, makatigum lang ta, makapalit lang kita aning lunaa kaning yutaa. Ayaw gyud mo pataka padalos-dalos. Una, susiha gyud og klaro ang tag-iya sa yuta. Limpyo ba ang papeles, dokumento, deklarasyon nga bani or titulo? Naa ba ni kaso or wala? Naagbuhi pa ba ang tag-iya or dili? Naabay mga anak kung patay na mamirma ba ni silang tanan? Kinahanglan man silang mamirma. Tanang mga ingon ana. Ikaduha, after nato masusi kung okay, maski pag gamay mag-list apila in town sa budget, no, sa pagpalit sa yuta, ang pagpahimo ug saktong dokumento, labi na kanang gitawag natong deed of absolute sale, para mo pamatuod nga ang kaning yutaa gibaligya na ni sa tag-iya or gihatag na ni sa tag-iya ngadto ninyo. Kinahanglan in town na ay ebidensya kung giunsa ninyo pagpanag-iya ang yuta. Di gyud in town na pwede nga pasagdan lang nato, di gyud na pwede gyud nga wala. Mauna ako ang those are one of my kanang concerns gyud ani diri dapita, kay di man na nato at the end of the day tan-awa karong nahitabo, nagka problema mo unya wa kay proof. Now ang akong tambag nimo, storyahi ang katong inyong gipalitan sa yuta, no, nga unsa man nga pwede nato i-reconstruct, no, ang kaning yuta nga paghimo mong papeles o dokumento, pagpamatuod nga kaning yuta kaning na bahala gamay ni imo ni gibaligya ko nimo, no. Suryahe ang tag-iya sa yuta, and then husaya, and then my advice is ipa-survey ninyo klaro. Ikaupat ug katapusang pangutana, ang mga papeles nagikuptan sa among gipalitan 1983 pa, kay iya paning mga ginikanan ang nangangkon sa yuta
2012 nga ang ilang mga papilis sa may ligon ani nila, of course the older title which is the 1983. Ang pangutana nato ana, ang 2012 i-trace man nato giunsa nila pagpahimong tag-iya anang yutaa nga kung 1983 pa naana na siya dito sa tag-iya basin na ay na maligya ana mawa pud mo kahibaw no in 2012. Ikalima og katapusang pangutana, nagbuhi ra ba og pulong ang nakapalit karon sa yuta nga ilaming i-demolish diretso, pwede bagod na nilang mabuhat namo diretso unsay among buhaton. Remember this, maski pa og at the end of the day mapamatud-an nga sila gyud tinuod ang tag-iya sa yuta, good faith man mo ning palit ana, di mo nila basta-basta mapapahawa, no? Pwede unless they will pay you or unless mo file sila og ejectment ninyo. Now, ang katong inyong gibayad ngadto sa katong inyong gipalitan, bawi ato kung ugaling moabot ang panahon og mapamatud-an nga sila ang mas naay dakong katungod nga makatag-iya anang yutaa, gukda ang inyong gipalitan, bawi ato ang inyong gibayad sa yuta kay di mao ang inyong pagpalit. Okay? Mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon din higapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug maayong adlaw.